Ahi jud kay kag ulo bisig unsaon ka pag istorya nako Jisa. Parang dili man ka maminaw Jisa nga para ra man sa imong future. Ha, gahi man jud kay kag ulo gamita sa na imong pagkagwapa, imong pagkasiksi. Mana, unsa naman taong kama? Oy, lain na sa nimog. Kuha na batasan, oy. Unsa may nakalain og batasan ana ha? Na ikaw ra man gihapon mabulahan. Maapil pa mi maambagan pa mi sa imong pagkabulahan. Unsa man ka gamitang utok? Say gusto ni mo ako si sugton, ma? Ha? Kana si Don Titit, seryoso na. Daghan nagkayutaan. Ma, naana to ko'y bana, ma, oy. Unsay bana ba oy nga? Di man mo kasado? Masayap gihapon, ma. Naana ko'y bana. Alam mo, imo mo dyan ko ituda ng tiguang taon, ma, oy. Ay nako nimo Jisa, practical na karon. Unsa man ka di man ka makasabot? Kana kinahanglan ta karon nga kwarta na utok bonito na ba? Kailangan magagandong titit. Ganahan ko Titit. Hindi ka mo pag-uyab. Samtang ka mo, oy. Ganahan ko para nimo kay ibog kay na nimo si Don Titit. Naunsa ka man? Mana, lagi ko'y bana, ma. Agahiazin mo sa utok ko sarya. Dali ra gud saryo. Dali ra, mariga. Ha? Kahit Ako sa Amerika, oy. Narko dire. na otropod. Na mo nagibana nimo Monggol. Ano? Nga naman, ma. Ngano man ma. Tanawa ha, practical na karon paminawa ko. Oh, Oh. si Jisa, ikaw wala kay tarbaho. May naapoy gitungtong sa ulo. Oh, unsa may ipakaon nimo ani? Oh, may nang ato ning kato si Titit ba? Kato si Don Titit ibog kayo ani ato ni irito didto. Kay para pud makakwarta ta makakaong taglami. Sige ra man tagkaon anang tangkong mga Ay, sagbot. Don Titit. Wala, gitod ko ni mama ato, love. Portahan mo kayo na. Daghang kayo nagkayutaan. Gani. Napo na kayutaan siyang kuko. Kamot manadaan. Papilabot siyang tihil. Di. Sa buwan, sa kaang. Oh, di pa kana? Hala. Lab. Lab. Para sa itong future. Oh, Future na to. Wa magini supak din ni si Saryo. Oh, Portahan kito, lab. Kita mo katong Don Titit no nga. Kubakon o mayo nga murag na Netflix ang luyo ato. Usa na lang kawati awa ka pirma ato. Tigok na to. Ang buhato nimo, sugto nimo. Unya, sigihan na to pakaog Hoy. noodles. Paminaw sa love, ha? Di, sige. Kaya si Don, ako sa, kaya si Don Titit, dugay pa na mamatay. Kay kwartahan ko na siya. Oh, wata kay bao nga, 100 kape na siya, dugay kay mamatay. Basta mauna ka, kundi siya. Simbak ko, simbak ka. apil ko nimo Jisa. Di ma, di sa lab, makagabot yan nga nalabatian yung mga kuan lab. Uy, bati kayo mong mga batasan ba? Aha. So, mauwi Atong magkabaan. hiluan. Ay kana, Saryo. Naamday kay utok dahil good idea. Good idea. Nantay utok pero bugo lang. Hilo sila ka diha. Napamsita to dire. Ayun naman yung nagtubig kaya mag-ubo-ubo man to. Oh, kana. Nag-ubo-ubo ato Sakto. hatagan na ini mo tubig. Usakto. Ako'y amo-amo mo. Ikay mo hatag tubig ko ya. Oh, sige. Ako. Mahadlo ko makasa-asa. Ako. Babaw. Sakto. Ana mo koy kuan dito. Tanaw na ko dito ha. Ato na. Ako'y pangita Saryo. Ako'y pangita kay na to'y parahilo. O nara ka diha. Ato dire gibutang. Okay. Mag-asikaso ko dito ha kay. Paray abot ni Don Titit limpyo atong tukaran. Ana ba pa-impress din ha sa mukha oy. Ma, kaya po ito si Don Titit biyang anak ba na? Naunsa man ka nga nangutana man to si Don Titit ug kinsa tong kuyog nimo. Niana man ko nga igsuon nimo si Saryo. Di na to sa mga Guys. Uh-oh. very good. Very good. Mao na niya tong pagdato, guys. Pag-andam na di sa pag-andam na. Buti niyo, oy. Pag-andam na sa imong pagdato, guys. Mga salbahis, kayo mo ba? Pag-andam na ha kay ako lilion si Titit ato para pasudlon ko Padato diri. na ta guys. Sige na sige. Padato na ta guys. Upload lang yun guys. A few minutes later. Oy! Dong, asa yung magsuon? Don Titit. Ako. Sawa. Ko igsoon. Oy, igsuon mo. Na sa sod dali. Nasa sud? Bang uwan na dali. Pwede ko musaka? Gani wala. Dili. Musaka ko ha? Isuod lang ng chinilas nimo. Ah, pwede rin isuon ako chilas? isuod lang. Salamat. Dara. Okay, mahalon man eh. Oy, dahil isa, maayong Ako manghod. mangod mo no? Oo. Lingkod.
Ako ibutan ako sumkod rin ha. Oh. Payong pag-abot sa amuang pasensya na kay ka doon titit ha kay payag ra gini mo di gini pareha sa inyo nga palasyo ba. Ah, okay ra, way problema. Okay ra kay kuha na. Okay ra. Basta importante nga si Gisa gwapa. Mapag ka na manghod. Ay Gisa. Yeah. Ya, Kumusta? pwede, okay ra, pwede siya mo pahawak kay mo kuan ko kanang diskarte ko nimo ba? Eh, maminaw ra ko doon. Doon. Maminaw ka? Oh. Pwede din Para naman. makakatuon sa ko sa mga Ah, sige, sige. Sa pagdato ko Gisa, ba. mao na lagi to, musugon ako. Okay ra ka doon. Okay ra. No, Gisa, kanang mao na to. Akong tumawag tuyo ditsuon ako, wala lang ko pagligoy-ligoy pa. Nahigugma ko nimo og ani adri atarang titulo sa kong kayutaan. Ako nang gidadri. Oo. Okay, so salamat kayo. Butan kayo mong igsoon. Butan kayo. Na ako kuhaon akong titulo, dako kay di akong titulo akong gida. Ang tibuok kayo taan yun akong gun. Naglisod mo ko. O ganito ko din sa ako abihos sa titulo. Naglusod kog open sa kong briefcase. Mo ni ang titulo sa akong kayutaan. Mga mga 1,000 hectares ni tanan. Inom sa doon. Inom sa doon. Inom ko ani. Akong buta sa kanyo tri ha. Kani mao ni akong titulo. Ako ni ready na ni nga matransfer sa imong pangan. Basta imo ra yung matamis nga oo nga akong gipangandoy ana. Oo ko. Imo na ginatanan. Oo, ako na na yun. Oo. Oh, tinuod ka? Oo. Magpakasal ka ba? Tungod sa kalipay, imo igsoon. Nani, okay ra ka dong. Okay ra ka. Tubig. Tara ba? Paano tubig? Tara, tubig. Oh my God. Di ka na. O, masa mau na to, Jis, ha? Mau na to, ha? I-transfer. Nausa siya? Ano naman? Tinawa. O sa'yo problema? May problema? Nanti tuluhokin na. Basta kita nuhan na, ha? Isugot ako ni mo. Ano sa'yo mo, Ikson? Nausa na siya? Dahil na to sa ospital. Asa sa layong ng ospital? Papangin ko. Dali. Gubot sa Sang! Asam di mga tao diri di? Ay, may mga tao diri. Uy, kapuya. Kapoy kay lakaw. Okay ra kay. Dagang bitog sakinan si Don Titit. Na ako maglakaw sunod. Ay, salamat kinapa di tubig. Sunod mag-fresh rice naman ko sunod. Oo. Ay, maglami lang tubig o Hikam, siguro na istubod.